Hey guys, majong buntag, padong may manglakaw. Nalagi iro te, kinsa man iro? Amo. Bago? Scarlet. Isengan? Scarlet. Na sila ko na bluternit. Siguro ba ko ginumdani sa una na mo kita namin nga ni. Kinsa man na ay? Basura? Nipis god. Tay! Malakaw sa mi tay. Atos katipunan. Ha? Katipunan. Mubalik na po mi dajon. Dana mi guys sa katipunan. Das Mama Julie. Ate Ali. Si Mama Ruby. Si Ate Esther. Ang mga ating nga gwapa. Lagi siyang baligjar ng lamiya pansit. Ngayon to na mas merkado. Kunin ito ko rin. Jalan na, kung tawag mo na. Hindi mo tigipili siya, jalan balik. Basta na. Ito ta. Nanay sa siya. Nanay siya, nanay. Putira na kita. Oo, Jun. Ilalagay ipakita ilang mga uya pero hindi pagpili. Dinin nyo. Gini. Pero binaji ko naman. Hala. Dili ko nila nigsuon. Binaji ko naman. Hala binaji ra mo pala ko. Mo inyo igagaw, burato. Si anak ni Kusoy. Sila Ami, ang isuon, sila Baby Grace. Asa mo naguban? Sila ron. Naguban, nagurato. Di. Na, may suntaga. Iyan man yan ang inaguban, iyan nila. Inaguban. Aga ko kunuti kay binaji ra kunukuti. News ninyo. Luya na ho. Ako may gamiyos man. Bibo dyan eh. Nalagay migin ko problema kay namatay ba na sa Ito may kong langira, gambal kutir. Kawan. Ana si mami. Ako kuwan siya may kapal kanya nito. Ate, ako si May kanto ko gagawin ngayon suon. Mura ka si Rita Avila. Aga ko jud may luoy kay di ko mailan nga igsuon nila. Usa may kapat silang BDF ni Ami nga magdato nila maglaangan sa ulat nila pag sa school. Ito sila ito ang Manang Sipit na ko no. sipita. Sila manang luoy dito. Ay na ko Mami. Di sa kumukhaon unya kung balik. Saan mo gitimplat eh? Ako ni nadugay mo. Namo nami. Hoy, naipandan ha. Asa pa pa ka do? Dala dali Julie. Sabi. Pati mo dito. Oh, tara. John, kumain ka John. Isa ka mo ha. Ha? Kumain ka mo. Sabay. Kay Joshua. Nila malite. Nilanan. Ninunan. Ninunan namang suwa. Hindi ka tong daan niya ating abuwad. Lami lagi. Pero tubig te. Busy pa man nito. Wala lagi. Ipapak na nila ang buwad ng nila. Dadali na pinupay. Ata. Ato sa Miss Mercado. Si Mama Julie. Ay, apir na si Balato daling grocery. Kaming grocery. Kapag hindi ko si Mita yung anak. Apir na ni. Anda na. Ikaw pa moban ka? Sama ni ay tubig. Oo. Loon. Wami to ganay. Sige ramig dagan sa kalsada. Ikaw Mama Julie moban ka? Asa mo? Mercado. Mabas na to. Mapasal ka? Kita naman ako. Yan, ay nakapun. Gabanding ni guys lima kaigsuon. Luoy lamang ko, maan lamang ko. Binajira. Hoy, bawala. Dara pa? Gunitan ha. Dapat si Charon no, dia si Charon. Dili kay magpahasa ka. Lunyas buwad. Moni kuan merkado sa Katipunan. Mura pud sa dalagit ug magtabo. Sa sauna daghan mo gid ba? Ngay mga PC kabaw. Kani may panghakatukuan, PC sa kabaw. Di ba ya? Dahil sajaw na. Sa 'Pamahaw mo wa. Ay, napamahaw mo. Ay, napamahaw mo kasi. 'Di ba? Diyan. Manang. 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 Manang
Ala, barato rin lagi gilang ukay-ukay, tag 20. Nasa lang tag 20? Kani? 35. Kani, tag G's. Pambata. Sa mani? Mga pambata. Wala di sa ni kay Louie itong anak ni Tinito. Lagi nga naglabag niya na. Tira o. Malit mo chinilas o nakadag chinilas. Init ka yung bakit. Ganahan ko yun. Kana. Nani yung pangkalan eh. Pula nindot ka. Pula. Gagmay man. Marang nani mo gagmay man. Nindot ko gulo. Ay po nang dako kayo. Di ko ganang dako kayo. Isukat daw. Dako ka ni. Isang size ni. Large. Hey guys, nalingaw may rekta na tanong Ay, pero di dala di. Ato i-appeal yung po kayo. Ay, tag paper si ni Kuya. Ala, mauwa na nata. Kuan Wala, pa na ta? ko chinilas ka mo sapatos. Motor ba ta? Ang si Mama Ali. Uy, nga naman ang iyong tugtog na nagmaoy man na. Kayo na magunagkuhan, bahali na ba? Pag na kayo ng bahali na mo, ikantawan. Sundong klo, na iyan sa kublo ba? Iyan sa kubba kay ka ng... BBC? Sino ka BBC siya? Hindi mong dada Cebu. Pag-ahon na maguna, ihit gani mo, dali. Hoy, dari plus dari ko ano, mamalit mang kakao. Buta nga si mong chinilas. Chinilas. Kari, tagpila niya. Kari o. Bitar ako ni, sa gamit yung kamot o. Ito butanganan. Nangita makagana plastic ano nga sa libay ron. Ha? Sa una ka ito, nangyari ko din. Dugay ron kayo ito sa tuwi ka ito. Dagan mo yung dagan kamay na lang. Alag duha tong gibijaan. Daw galang-galang. Sila si Vera. Di uy, pangukot na og ganang kuan. Baka. Kaila uy, pangikot mo gunag kuan. Tawag ko rin si nanay. Tabaw. Tabaw. Kanitawa, nagikan siguro rin lango. Tagpila ni Nay. Kaila, 20 man naman. Mga 20. Alin tayo ba? Wa siya kailag pangukot sa kabaw, kaya may kabaw sa Cebu. Wa man sila kabaw. Ay, pagampo, kay way kabaw sa mo, kay way humayan sa mo ah. Palit ta pa mo kaunta, kuan ka? Unsa nino ko na yun? Sa may ko na palakip ka na nga na ba toppings. Lati. Wasa ti Ruben yung apil og lati gani hara ni palit siya. Palit ta pa katong kanin. Katong palit ako sa tuwa katong gikan og sidot. Dako lagi kito. Pwede man pagdagko, pwede ra man pagdagma dyan. Dagma. Ya kabayo ko. Kanang kanon dagko kay lami na mo niyang gikaming awan. Ayaw dugmo ko. Kuan ning lagiti na. Wait ko ani. Kab-kab. Dili mo appreciate sa ima. Kay wa pa na hiyat ti. Akat to tinanay toppings to. Nana. Nana. Ay patay. Ha? Lugti. Kanara. Ano may plastic din siya ate oh. Tangan daan. Ayaw pa rin butang ini ay. Gibutangan na na. Tapi. Ipasud niyo ate. Plastic ba na? Ay dako plastic ka ate. Naman ay. Dili na isa plastic na ay. Pwede na i-double plastic na eh. Butangan ni mo toppings daan din. Naana si Zay, toppings. Kay kontrolo na nang kami si Kuan man alatik. Di nga mo talab ng sugar kay karon raman. Sulungot ko kaya kasi kuha na pa yun na. Kuha na pa yun na. Sakto na. Lugi na mo na. Lugi na. Mahal tuno. Ay, lubi. Nakamayang jud ko nila daning duha sa kuan, vlog ni Kuya Franstar. Taga kuan mo no, taga Turil. Lagi nanaaw ko sa vlog mo. Anak ko ni Janet Franstar. Oh, na himuwag bay no. Oh, na himuwan sila bay. Ay, mauro na eh. Natabangan sila bay. Kaya lagi ka din. Nananaw ko sa vlog ni Kuya Franstar. Wala tay toothbrush. Malita. Sa Turil, Manila. No, Turil no. Still brush din. Del Monte. Oh, Del Monte. Pastor Julie dia. Hi. Wala lang. Kuan man ni dito sa mga Salbaro. Ay, magsalbaro gud. Mamang gud na. Salbaro ni. Lay magsalbaro sa mo lagi katuman lagi. Kita ra may ning tawag dani galang-galang, di ba tang tawag dani galang-galang. Katong bulinaw nagbatalang itlog, prito. Tanawag, salbaro po sa mga dili na na. Ano lang daw?
Berkuan ni ba si Potong Maruya. Lain-lain to lugar Dili. ko yan sa Bulalis. taga Mars man ni. Ikaw taga asa ka? Hari sa miti, salamat eh. Tara, Si ate. tuwa na, wala na. Tara na kayo mo, kauntag. Dato. Salbaro kuno sa mo anak pan muna ka ng Baka pa kanila mo to mong ano. Tilas maguda. Mahina ka talaga yan oh. Panghagat, mangguna na nagkabaw. Buti na ako jalo. Ano nagliog? Hikakat pa. Tudloy na si Jagan sa paraasa na gamit. Nani Ewa sila. Kani prasa mo ni. Kuan na kanay nga na bitaw sagbot kanang ano bang Kuya won. Nakay sanggot ka pa di abridor. Pwede na breeder roy. Hindi mo kani para sa lata oh. Sama-sama man. Di juga pala hubog. Kanyi kasi di ka breeder na. Dai, kuan ni. Usara to di extra large. Katawa ng nanay. Kuan magurna karit. Sa to large. Nga naman lagi diri sa pikas, prasa mo ni. Si nanay ko ni pangutan nagan sa na kuno Abridor nanay. lagi sa nanay no. Oh, yun na ni abridor. Sandra ko kadung lata. Abi na sa. Pero pwede mong sanggot, pwede pa pangabig. Panghul ka ni na di mo abring bilahan. Yati rapod. Mga prasa Katuman mo pang kabis katuta karit. Abridor lagi ko ni nga si nanay. Lagi awa. Galing ko lang pala baka. Kasi abrihan ni ta. Ina po. Mga set. Si? Awa, may patikot ka po. ko na. Ligwat ko na mo sa. Pwede pa man na ko na. Pwede ko na pantuli. Abridor ko na nite. Ningabot na nga mo ang ate oh. Abridor bitaw na. Jin, nagsukot na mga garden Jin no. Palitan ni sila. Namukoy nga na. Nagkutog simod to nga ho ah. Ha? Tago nga tag buto-buto ka na yung pang pagtagtad. Pamalit na mo. Kani sa malit na na. Sa basak ni. Kasaban ka dyan mo sa tindero karon nagsamok-samok mo. Ano yung mamalit sa mukha ninyo? Di, Makati na, Makati. Yes, ma'am, sir. Oh, bili na kayo. Mura lang dito. Ma'am, basin ka na ka mo, ma'am. Kani ka nang ngay. Dali ra jud dito sa karne gamito ka na pangtadtad ba? Makasa o yung maninda. Inya ma'am, kani ma'am, basin ka mo banda yung bana. Eskwela ni. Ha? Walang gitawag mo na eskwela. Kani mi kuani, mitrusan eh. Mitrusan. Alam mo yung ano? Balita ni, balita. Oh, pamalit na mo, palit na. Piko. Piko din ko na piko. Kani ang piko? Pala. Ah, sarol. Sarol. Wala sa katama pala ko no. Kabuhol di ka mao. Wala. Wala. Bayaran mo kasi ko. Kana may karit no. Tagabuhol wa kabalo. Mahinang nilalang. Yes, ma'am. Yes, sir. Dali na, sir. Balita mo din na, sir. Ah, bakit na natin tilanin? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Dali, ma'am. Ma'am, natitaghan din yung mga kuwan, ma'am. May pang self-defense. Tinira na ako. Manindog sa di ba nindot siguro ni Bio. Oh, kana. Nakabawag na raan. Lagaraw. Ito. Kanang, uy, kanang. Dadon ni mo sibo. Kami mangulig sibo mo palit ni. Dito pasak yun siguro barko na ng baboy. Buhay ko na nila. Halata sa ating daga na. Pang? Pangguguay. Ay buwan. Ay, baka ka nang panglungkot sa sawag ka nang nagbinuang. Di na, naura na nimong liyo ko. Mabali na, imo pang gamitan na. Brutal kayo. Hala magluto para bata. Kitsa mo ng kapayas Bio. Ngawat buat kapajas. Ay, ka. Buwan. Extra. Large XL. Buwan na Dagahan ng buhat badig jaw. Happy mo ito yun ate ka ng 8S ko natin. Ay, nasa 8S? Galang-galang daga diya mong tojo dani guys. Oh, dia Nawara, galang-galang. nangarira mo diri galang-galang lagi palit wag ini. Palit og lain. Kay mao dyan yung kami ngawan ning galang-galang. Insira. Insira ang asawa. Kinsira ka dyan may managsuon. Kinsira. Uy, nami tanan. Plito ni karong. Happy lang Abi nga na.
Tote na lang tayo, tote. Kuwangan na. Tantang kung dito pa magkaon. Kaya balik akong kinabuhi mo na nga. Alipay din mga tiguan. Mag-20 ko na anak. Minsan na yung gilalisan. Third kabok, small. Small. Ano yung gilalisan? Third ko nung is. Ibig sabihin, 12 kabok na small. Tara, magkakanta na rin at ang pinaypay. Kinsera ang buwa. Panos naman na? Lagi aguting na. Gagutin na din. Ilaw ka sa pansit ni ate pa. Aliti, magkakanta ka lang galang. Nag-vlog ko si Ate Julie mo ikuandat to. Vlog kay mapare-pare harap. Hindi ko ganahan mag-vlog, mag-usog, mag-vlog rin. Mapare-pare. Sa ganing vlog, ikaw mo ikuandat to. Ha? Ikaw mo Ako may itindira bida dito. to. Ako yung gibidyohan no. Ikaw maro man mo. Ikaw may bida Hello sa guys, vlog. it's me, it's you guys. Kinsera. Abrihi. Kinsera ang asawa. Alsin ko dito pila ka oras. Tingnan ko sa mino. Abrihi pa, kumkanta. Lame. Dara, kaon na siya galang-galang. Simot malagi. Din aron na mabahon ini uli. Oo. Ako kayo dahil mabawon. Layla sa rumbi. Adong 5 baka panghu kuha siguro dun dun wa magalit. Kasing ko, wag ikorta. Ano naman ito niya, naman ito dito. Ate ah. Ay, ano ba? Pwede ka namahaw. Namahaw na mi. Bawal din ka nuwi pamahaw. Bilhin mo to Cebu. Sige na na ako rin. Galang-galang si Galante kanta. Galante, kanta tali ba? Doon man ni Cebu ka na. Aba, tinit sa kalangas ni Jun Jun na mo. Tanawa ra Jun. Malaki ni mo. Kabaw ka, pag badugmok, din yung mga presit ang inani. Hindi kitira man nagsusglo. Ibangkaan ko kalibihan. Nagdadada ko dari dan nakumot ni noon. Na, tama, ako nagkabising na siya nagkumot, ako nagkabising na maora. Nay. Ano ni kanta galang-galang? Kaya mag-commute man mi. Kamu kaya mag-commute. Mag-commute man mi. Ano yung dress? Nang kuan naman mo. Mag-commute man mi. Nanambok na nung nangaminjo. Oh, nangaminjo na ma'am. Nanambok na. Karit mo mahal ni Bitlod. Basta taghirap na, manambok. Maniguro magkaon. Isa ko na lang. Ayaw, pag-isahan ko. Ajo, pinakaon na ng bahay. Ajo ko nung kadugasan. Sila. Mga kabala, mag-puan man mi. Madugmudugmud man. Agboy, Julie, madugmok na, samot yun na niya yung kumpula. Tay, bulan ka na ka. Diyan na. Makunat na natin na dami ng Cebu. Di. Ha? Magbukmang ako dito. Hindi, siguro dati Cebu. Makunat na na. Kuan na ba ito na? Ina, may lila di ay. Mugay, kabaw ka, parang di yun naman sa makunat ni kuan. Kuan na kanang pusta og kuan, kanang... Ang latik unta na, wa unta gibutang. Tagi, wa man. Nanay nene. Ala, kumbati ka, galang-galang. Ay, galo kag kaunti, kaya kansi ng tinda. Se? Wan hira tu. Wa matiguan pa. Bangat na. Sa mo tiguan pa. Tiguang na po. Ay, Julie, kita makras, Julie. Ano mo binuang ka lang patay sana. Di emang alin dyan na parego. Sa patay nin dyan.
Kuya magkita. Joke! Nakalimutan mo ko sana. Awa pagilon, di ba? Sa mga pati, gawa lang kung lain nahitap sa pauwo. Aron ko na. Gawas. Kung ano kung sa makuloy, kuhan o magkita. Boto. Sakay ko ba ko doy? Woman. Tagara kong tubig pa. Ako lagi sa una kay nakita ko sa mo yung mo kung bakal ban. Ako man? Basi gihagkan ka. Pareho ba? Kanang mag-ex pag magkita, kabaw ka, unsaan, mabiso-biso, maguna, kumis ka naman ka. Sige. O basi gihagkan mo nang nagkuba-kuba siya. Patay kumbaga din kumar. Okay. Muro matag bakulubaan. Wa man ko gani hara kay murag na ako. Kay naman nanugsog man. Ako lang. Ang brate. Yan. Hindi ko na. Ay! Tawag ang bakit anak na kuha. Ang mga ating mga gwapa, oh. Masara si woman Ito galang-galang. Kani si ate. Kaniraywa nag-vlog. Hindi siya ganahan. Din. Kapari na ko din arong magwapa kong apel. Ha? Ayaw bitaw din. Kali ko sila magwapa ko. Kap galang-galang. Ha? Galang-galang. Baro. Kalbaro? Kay gisod sa ba. Kaduguan. Magdugmog di na ma-appreciate pag Ya may dugmog. ton ya. Ton lagi ko kay mag-vlog ko. Dari do may ton. Ako na lang din ka lang. Limitanan ko namin. Anak ng tinapa. Gidamagan ko na siya siksiyari ni Kumot siyang gibit-bit. Hindi na sila wala pa din na na. Ha? Ay Pakno. Kasi Pakno. Siya. Pila-film ko nimo. Tamang doa. Ato lang ko magkasa pa. Na basta tinititri. Jol, mag-vlog ka Jol ato dito sa ilalom sa Ampalayahan para kuan ba? Oh. Parang hilo mo kay wait Para, saba makay kagod. Sige, saba mo, manghubag yun na yung giti, buyagan mo do. Hara ilisan na din kay na sa paganiyo. Hey, Ilisan. Ilisan ni magdugmok. Lagi, mamalit na mo. ihiwan na to gabiti. Ikaw pa, di na ka? Hindi na ako busog na kayo kubi. Galang-galang. Ano ko magda? Sa to te. Oh, hindi ko ito mag-ipon. Dali, kay ko sa makakang matakda sa gwapa. Unsa day oras sa magkuan be? Xiaomi. Karang Takdan ka sa gwapa. karang Punja to na nila mo nda. Mulayas dia pun eh. onja bonja. Ayan guys, manglakaw na mi. Ang sate? 09366. Mau na ba to? Kami ni una raman mig pamahaw. Oh. Padakag sa dan. Ganan ni sa lipstick. Padadan ko rin just sa tag sa dan lipstick. Para beli dia na unsa mo ka diyo. Ha? Malugi na na sa ati kay panghatag nagbaligya. Anak kita tayo eh. Tagaan ko na just tatay. Isa kang oras sa mutungas. Alaw na. Kaya magluto kami. Uy, ginuo ko giring arang kakiyota ni dagan item. Murag minyat. Karang naman sa giring. Ay, wala yung giring. Yung giring dari lingagi. Arang kakiyota ba? Oh, amigo na din. Bye. From eldest to youngest. Lagi mo may mamugas. Oh, may maligda. Dahil siya nagmaurot na isang baligya. Pwede na gimamuro. Ha? Pwede na ulo mo. Ang gipaitim. Na, isang giituman. Nabuong na sa na color. Ako gani, grabe kang iba na. Hala, ako na lang isang amo. Halutot ko na. Ato sa ami. Anina ato sa ami. Hindi ka mo nangin ganito. Bye-bye.
Bye-bye, te. Balik sundan eh. Ano ka nakapon mo mga ring? Puhon. Cinta tayo July. July, Augusta. Ngayon. Ari sa miti. Ato harap pamanday sila, pamday sila kagikan. Ha? Nagmotor kami gikan Cebu para maka-save sa plite. Sila mag-rila to ah. Gila na sila. Yung chinilas pinalit, oh. Ah. Yeah. Nadalo ko si Juan. Kana sila. Mauna pa siguro tanila, no? Ato siya bebe. Kuan yung bag bebe mo, di maglisod po yung bag. Sadyo, ate. Ala, dito tapin. Sadyo. Yan, Jen. Ibu ka rin. Sakto na. Ito na mi guys. Huli na mi.